Hello, good morning. Naanapod mi diri sa among bukid. Karon mag-harvest mi aning kuan. Among tanom kunuhay. Pero actually ang ugma dali si Charlie. Ayan. Tulong iyang balatong. Muni among harveston karon. Oh, iyang balatong. Pag-asim balatong tis oh. Muni harveston karon. Ngayon kuan dito sa bukid. And salamat sa Ginoo kay nag-ulan gyud diri tayo ang balatong oh. Pag-as kay sa tanan. Kung kuan ha. Kuan ta ka. Kay naputol hala. Naara ang balatong ni kuan Charlie tas kayo isa ka sobra sa roller madaining yami sobra sa roller ang balatong no oh sobra ha oh daghan mag-harvest ni ako lagi pakita nga taas kay yang kuan oy greet yami ikaw promo oh tana isa kuno ka oh gi-promo sa among model sa balatong oh isa niya kataas sa bukton oh grabe dong batunga oh siya ko abi ko kay ato harvest ang mga gulang kay atong paliton oh ano mga gutos lalo mo wa ka kagidugo wow so good morning ana mi diari muna iyang kuan kalabasa ang iyaning kuan okra iyang tangkong amo na ning harbisan kagahapon iyang atsal oh hapit na man ipud iyang atsal oh atsal ang talong di ari nagkuan naglabing-labing gahapon ang talong ni ang manok di siyang talong sus natumba na iyang gikuan kaya di naglabing-labing sa kalako sa lugar diha pa jud oh sikat kayo oh nabuhi na ang kuan ni engineer nabuhi na iyang saging nagalasod og pamilok kani wala ni kuan why science ni basta tusok taman sa tusok kay ingon sa yan principle basta mo abot sa yuta buhi oh dagan ang panahon mangunod oh wala siya'y sa tawag ana niya wala sa agri kani sigurado ni gikaon ni skanding or baka niya giunay ra po siya sa kagulang bitag so salamat mga guys good morning oh dito na po niya sa pikas area kani sa front view ni sa iyang kuan ang back side view wala pa front view pa lang niya nga mga tanom hala tanom sa tanom sa agian ng dalan tanom unsa so wala na atsal og kamatis ron thank you bye bye sige bye bye Happy Mother's Day. thank Saging you lang sa tarong saging lang ta kay wala na ay kwarta kung napa to wala pa yung cake Happy Mother's Day. Dili ibutang sa kuan. Bye bye. Hello, good afternoon. Naana ang tangkal ni Jonjon. Tangkal na im-im. Nga im-im kuno ang tawag. Ha? Oh, sirado na. Pila na ka manok inyo ibutang ana? Ha? Pila ka manok? 8? Walo katali. Dahil naman yung piltahan. Ya, buti mo gani diri. Kani. Jun. Okay na dyan oh. Di na kalusot. Napalusot. Hala, makalusot ito. Kidloag kayo sa imabaw. Hindi. Amay luwag. Kanin, hindi. Ano imabaw ba? Oo. Tangan, manikag buskit. Oo, mas net. Katong nito. Wa minyo dalhag. Tungtang nas balay. Kanang, kuano? Green. Diba? Iyahay kay sila. Oh, naras sila. Ang isa. Tiil lang ipagkita. Ang isa. Tara po, no? Tiil at ipagkita.
Lisod na kay magbayad ko sa ilang talenti kung ipakita ilang naon. Isa na ra. Oh, ready na sila. Layo na sila damgohon unya. Oh. Ay, Ginoo, naara no. Sana ni akong bumbi sa kuan dire. Santan. Nabuhi sa pudi ay. Luya po sa kong santan ay wala ginhawa. Wa taon kamay ra gid akong santan ay ginhawa to ara. Atong akong sagbot. Mingaw kayong payag. Mingaw kayong taos bukid. Way mga tao. Hello, mara niya mo kinabuhi diri man hidiri. Umagkaon, manghigda. Sila ra may manguan, magtrabaho. Siya ra man amo ra mga amo. Kami, maghigda-higda rami. Basta nanaka lang bukid. Dili importante nga kay simba ko rin nahulog ng halas diri kaya gahapon na nahulog ng halas. Hasta hadlukan ako. Kaya nahulog ang halas gikan sa lubi. Sus, Ginoo. Namatay akong ulak ang idala. Already na butanganan sapato. Sapato ni Kuan. Kylie, ang akong durian. Uy, apakapinay ninyo ng akong durian. Oh, may nalang mutubo in taon po na, oy. John. Ayaw, kay patio naman na ni mong Kuan. Parang sa ngalan ani niya Jemelina di may nalang na durian ni Puli sa nangka bahala wala ni sa plano basta tanom sa tanom taman sa mabunga tanom kay ang lubi karon di tambuhi lubi pila ra may kita lubi kung butongon pud ni ay sos Ginoo. Maanad ang mga tao diri kuhag butong. Kung wala permi, di sige kuhag butong. Yahay. Yahay. Unsa man tong gibutang ag triggered sa gawas? Unsa day gitanom ato? Papayas. Sus Ginoo kapayas ra man di ay. Tanaw na to bi ang kapayas ug naunsa. Ano gigamitan man gyud sa triggered niyang kuan? Tanaw na to. Okay. Tabi ako. Kapayas. Ano dako na yung puli eh. Dako na. Kani isa kapayas gihapon eh duha. Dako na yung puli eh. Wala na iko ade. Dako-dako na ring mangga sa unahan. Kaning lemon juice na unsa naman taon ning tangkis. Wa naman ta ni kakuha. Aslo maguni kaayo. Pulak lubi ay. Kanan pulakon. Ay. Ala, hinog-hinog na unta di ari dapit oh. Sus. Limon dako. Mao maning. Taman sa tanom, o di karon ang bunga. Gagmay, nag-abot sa nangka, nagduol sila ang mangga o durian. Oh, nangka, limonsito, durian. Akong durian. Dako-dako na. Durian. Ang nangka wala nag-abot. Mabunga lang ni puhon. Kiputla na mong tumoy aron di kay mo dako. Di tayo ta tugsoy. Dari ang tubig oh.
tubig. Ang kita niyo yung tubig. Okay, yung tubig. Magas na siya. Pag mumunyag siya diya siya mga saging. Nagputi na yung mga saging diya. Wala ni. Wala ni anihian na mo diri. Ang saging diri ni Papa, hurot naman dahil tanan. Ayun po anak. Hurot ni tanan. Boundary dahil nga madaan. Ang marang kami. Boundary dahil. Sige, kundak. Saging nakagawas na siya. Maray ko boundary na siya. Ilang montibon. Alright mga bay. Lain na po. Bye bye.